Himuot ko nga nagbasa diya sa social media nga ang average span kuno, attention span sa mga batan-on karong panahon nara sa 8 minutes. Mao di ay tingan ni rason nga si Pope Francis nagdasig sa mga pari nga ang wali kutubra 8 minutes. Ugaling lang ha, kung di pa kaabot og 8 minutes, niya magliraw-liraw na inyong utok, o di nakatuog na mo, that means di na mo batanon, senior citizen na mo. Mga igsoon sa akong pagsugod, mohangyo ko niyo, lingi asa ang inyong mga tapad be, niya pahiyumi ninyo. Lingi pahiyumi. Kunya ingna dayon, palihog ha, ingna, ang pagdumot makadaot, ang pagpasaylo makaayo. Sige. Very good. That is true. Hatred destroys your soul. Forgiving brings you countless blessing. Amen? Karong Domingo si Jesus nagmaymay sa iyang mga tinunan o gidasig niya sila. Pinaagi sa pag-ingon, higugmaa ang inyong mga kaaway, buhata ang maayo sa mga nagdumot kaninyo. Panalangini ang mga manghimaraot ninyo, ug iampo ang mga nagdaog-daog ninyo. Sa pagsulti ni Jesus niini sa iyang mga tinunan, siya nagsulti usab sa matag usa kanato karon. Jesus is inviting us today to become like Him, to engage with others on a higher level. He wants us to address sin, hatred, and the desire for revenge with love and forgiveness. Sibo kaayo ni nga panawagan, kay daghan kaayo karon mga igsoon ang nanggiaway, nagdinautay, o nagdinumtanay. Tungod sa politika, bibo ang social media, daghan ang intriga, dili ba? Tungod sa daghang mga marites o marisol, misamot kadaghan ang manggiaway, kay daghan mang manulsol, no? Today's gospel is indeed very relevant. Jesus is urging us, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray for those who mistreat you. Ang pagdumot, iya sa yawa. Ang pagpasaylo o pagampo, iya sa Diyos. Kung ang paghigugma sa kaaway o pagpasaylo, higher level, unsa di ay ang lower level? A tooth for a tooth, an eye for an eye. Mao ni siya ang karaang prinsipyo nga gisunod sa daghang mga tao hangtod karon. Kung awayon ka, awaya pod. Kung pasakitan ka, pasakiti pod. Kung libakon ka, libaka pod. Balusi, ayaw pa alkansi. Mao ni siya ang lower level, ug dili ni mao'y buot ni Jesus nga atong buhaton, nganuman nasayod man siya nga di ni makaayo natong tanan. Nakasabot si Mahatma Gandhi sa punto ni Jesus. Siya miingon, an eye for an eye only makes the whole world blind. Kung magbinalusay ang katawhan, mawad-an jud og kahayag ang kalibutan. Sibosab sa pagtulunan ni Jesus ang gisulti ni Martin Luther King Jr. Mingon siya, darkness cannot drive out darkness. Only light can do that.
Hate cannot drive out hate. Only love can do that. Mga igsoon, base sa mga kasinatian, ang pagdumot magbunga ra gyud ug daghang pagdumot. Ang pagpasaylo mauray magdala og kalinaw sa mga tao. Only love can put an end to hatred, and only by forgiving can there be peace. Ang paghigugma sa mga tao nga mahigugma nato, ang pagtabang sa mga tao nga makatabang og balos nato, maayo man. Pero para kang Hesus, dako nig kulang. Narapod ni siya sa lower level. Matud pa niya, bisan ang mga walay Ginoo, mao man ay gihimo. Bisan ang mga taong dautan, mao man ay ilang binuhatan. Go higher. Go the extra mile. Unsa may among buhaton, Lord? Ingon siya, higugma Hinoo ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Sa pagbuhat niini, dako ang inyong ganti. There you go. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. By loving our enemies and practicing forgiveness, we become true children of God. This represents a higher level of humanity. Hangtod dunay mga tao nga makahimo ani, adunay paglaom ang kalibutan. Matud pa sa usa ka tinahod nga teologo, when you love the unlovable, when you forgive the unforgivable, you are free. That's true. Sa pagpili, sa pagpasaylo, o paghigugma, sa kaaway, imong gipakita nga ikaw gawas nun, wa ka magpabilanggo sa kasuko o pagdumot. Nindot kaayo, mga igsoon, ang gidasig sa usa ka spiritual teacher. Miingon siya, learn to love with all your heart and accept the unlovable side of others. For anyone can love a rose, but it takes a great heart to include the thorns. Di ako'y kauban sa seminaryo sa una, di lang ko magsaba unsay ngalan, no? Pero di ko ganahan niya, oy. Kay hambugiruan ko niya. Di ko moangay sa iyang sinultihan. Di pug ko ganahan sa iyang batasan. Sa dihang gi-share nako ni sa akong spiritual director, miingon siya nako, abet, kanang tawhana, mas makatabang sa imong kaluwasan kaysa napulo katao nga ganahan nimo ikauban. Tingala ko, sa may gipasabot ani niya. Pero mga igsoon, sa dihang iyang gi-explain nako ang kasing-kasing ni Kristo nga nahigugma sa tanan, sa maayo ug sa mga dautan, nag-gets nako siya. Sa pagigugma sa mga tao, nga lisod higugmaon, kita mahisama kang Kristo, nga matud pa sa Salmo karong adlaw, maayo ug maluluyon. Busa mga igsoon, in case lang ha, dunay tao sa inyong balay o kauban nimo sa opisina nga di kaganahan tungod sa iyang taras ug binuhatan, iampo siya ug pakitai og kaayo. Basin do na sab kay silingan nga nakapasakit nimo o nagbiay nimo, pasayloa siya ug balusi og kaayo. By doing this, you are moving closer to heaven. 8 minutes and 5 seconds.
Please, don't forget this. Hatred destroys your soul. Forgiving brings you countless blessings.